Oy, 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 oy. Wa ka kahibaw no nga ang maling paggamit sa pundo nga mahimong korupsyon. Karon may mahibaw na pud ka. May mahibaw na pud ka karon. Intro sa Yo! Ako si Dan Lukisan. Kung gusto nimo mahibawan ang magkalain-lain nga korupsyon dinhi sa Pilipinas, tuslo ka na ang subscribe button kay para updated ka pirmi sa akong mga video. Wow! ingon ani. Pamati. Ang maling paggamit sa pundo mao nga mahimong korupsyon tungod kay kini usa ka porma sa pag-abuso sa pagsalig sa katawhan og paglapas sa balaod nga nagmando sa saktong paggamit sa kwarta sa gobyerno imbis na uh, magamit para sa proyekto nga makabenepisyo sa tanan. Kini halimbawa hatagan ta mo halimbawa makaingon ani ang uban nga uy hala ang atong gihimo kanang intra naman dai ni sa small scale nga korupsyon. Tapos ang uban pud ani makaingon sagdi kay nakapahimos man ang barangay or nalipay man ang mga tawo na may gipakita nga kuan pero mali gihapon siya nga paggamit sa pundo. Ingunani ang akong halimbawa naghatag ang gobyerno og kwarta nga pundo para sa infrastructure og health center. Karon ti aboto ng patron. Unya ang kadtong kwarta nga para sa infrastructure og health center mao isa to ang gigamit para sa i-decorate sa barangay or sa sound system. Tapos karon makaingon ka, oh, unsa may mali ato nga gigamit man sa kanang kuan. Ang mali ato kay ang kwarta na ay gilaan ato nga gastuhan dili para sa patron. Abi nimo no na ang korupsyon tungod sa pagpangawat. Ang korupsyon kay dili lang tungod sa pagpangawat. Bisag gigasto sa aktibidad na kapakipakinabang kung dili tugma sa mahitungod na NTE or gitawag nila nga National Tax Allotment, korupsyon na siya. Okay?